Subay sa pagkakonbikto sa magtiayon nga migamit sa kaugalingong mga anak sa cyber pornography, unsa kaha ang epekto nini sa mga tao nga padayon naghimo sa samang sa laod. Kaya itong Siren pinaagi nining maong report. Tuig 2011 nadakpan ang magtiayon sa lungsod sa Cordova nga milawog sa ilang mga anak ngadto sa mga langyang pedophilia pinaagi sa internet o cyber pornography. Gikonbikto sila sa korte nining bag-o lang ug gihukman nga may bilanggo sa tibok nilang kinabuhi. Dili lang sa Cordova nahitabo ang ingon niini nga mga binuhatan sa tao. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu, doon na usay mga nadakpan nga naghimo sa human trafficking. Suma ni Mayor Pastor Dasa nga padayon ang ilang monitoring sa mga barangay nga adunay sighting sa cyberporn. Matud niya nga magsilbing kapanaminan ug leksyon sa mga tao ang nahitabo sa magtiayon sa Cordova nga nadutlan gyud sa balaod. This has to be put to stop. So mga inunana nga bata mo ilang duwa-duaan. So I think it's a lesson siguro yun nga mapahamtangan yun sila inunana. Admitido ang mayor nga dakong hagit sa mga otoridad ang pag-evolve karon sa pamaagi sa cyber pornography nga ipaagi na sa cellphone inay sa computer. Gidugang sa mayor nga dili mahimong gamiton ang kalisod aron ilawog sa kaalautan ang ilang mga anak. Double time gihapon ang gobyerno pagtanaw ani kay pareha ra bitaw ni sa drugs. Ang mga tao maski kung sao nato gipangdakop na o unsa sa drugs still naragyod gihapon.